Unal man ka. Nga naman ako ka. Kita Ka. Inuwag na kung ka. Kita Hey! Ay. Uy. Mga pita. Oh. Wow. Uy. Napay pa ba? Okay. Siyempre. Love ka. Huh? I don't want peace. Iluwa na. Iluwa na. What? Iluwa na. Iluwa. Akong case. Ibalik. Agay! Ibalik akong case. Ibalik akong case. Nag-away man di ita. Pagpalit pag imuha. Buang. Ako pre, ako ang balaod sa balay. Ginaandir na ako na akong asawa. Ikaw pre, ginaandir na yung asawa. Wala, may paka kay ikaw ang balaod sa inyo. What? Ako pre, kahit ko sa balay pre. May nanawa pre. Awa, yung asawa. Hello, hi? Lo, Ah, asa na ka? uli na ko. Asa na ka? Uli Ah, na! kasuko. Way nilungag diri sa balay. Paglungag. Uli na ko pre. Uli na ha, uli Wala na. na ko. Nasuko ang asawa. Balik na ako. Mauna, imbis na magaluto, magalulo ka pre. Uy, nay babae nang ita. Nay babae nang ita. Nay babae. Babae. Alit, duwas. Alit, duwas. Sa babae. Wala. Sumla. So tinuod jud ay na kay babae buang nga ka. Kanindagan man ka. Hawa diri. Hawa. Hawa diri kay basi maibot ko ni. What? Jesus is Lord. Dagan-dagan ka. Gago. What? Woo! Agay! Paglapad diri. Ganihan ko na paabot nimo animala ka. Gago! Boss, bulkit! Sus, giuna pagid na, oy! Boss, bulkit! Dugay pa na? Yun.